Good morning and welcome sa atong Bible study nining kabuntagon maigsoon. Once again, atong pagatunan na usab maigsoon ang atoang nasugdan nga pagtulunan mahitungod sa pagbantay nga dili kita mapadpad palayo sa atong Dios or lest we drift away from God. Og dinhi kita mihunong mga igsoon sa paghisgot mahitungod sa kadagaya maigsoon nga usahay kining kadagaya maoy hinungdan nga kita mapalayo sa atong Dios tungod kay kita na haylo naman sa mga butang sa kalibutan o gunya nalimot na kita sa pag-alagad sa Ginoo. O kausahay mao kining hinungdan kita mapadpad palayo sa atong Dios. Og atong basahon may magsuon sa pagsubli, ang sublion nato pagbasa ang 1 Timothy chapter 6 verse 10, 1 Timothy chapter 6 verse 10 nga nagkanayon maigsoon nga kay ang paghigugma sa kwarta maoy gamot sa tanang klase nga daotan. Ang ubang mga tao nga nangandoy niini nahimulag gikan sa pagtuo ug gitusok nila ang ilang kaugalingon sa kaguol. Sumaka nang giingon sa 1 Timothy 6:10, the love of money is root of all sorts of evil, and some by longing for it have wandered away from the faith and pierced themselves with many griefs. So ang paghigugma dahil sa salapi maigsoon, maoy ingon pa ang gamot, no? Gamot sa tanang mga daotan. Ang kwarta mo'y gamot sa tanang klase sa daotan. Dili ang kwarta mismo, ang paghigugma, no? Ang paghigugma sa salapi, kung sa kwarta. Now, ang kwarta maigsoon, dili siya maayo, dili po siya daotan, no? Ang kwarta, kung salapi, usa lang na siya ka kabtangan or instrumento, nga din, makatabang siya kanato sa atong pangadlaw-adlaw nga panginabuhi, no? Kay wala tay kwarta, dili pud ta makahimo sa pagpalit sa atong kinahanglanon, dili ta maka-provide sa atong family og daghan pang uban. So ang kwarta maigsoon dili siya daotan, dili pud siya maayo. Unsa lang siya? Usa siya ka kasangkapan or instrumento lang siya. Maigsoon. Mahimo siya nga daotan kung atong higugmaon, no? Higugmaon nato ang salapi nga diin mao na lang kanunay ang atong ginahuna kung unsaon nato pagpadato sa atong kaugalingon, unsaon nga kita makabaton pa ug daghan pang mga bahandi sa kalibutan, mao ka nagipasabot nga gamot sa tanang pagkadaotan. So Satan does not mind our prosperity. He knows our prosperity and abundance can easily lure us away from our Creator. Tinod ka na maigsoon, no? Nga dunay uban nga tungod sa ilahang kadato sa mga bahandi nga ilahang natigom, no? Sa ilang pagtigom sa ilang bahandi, sila nahilayo sa Dios tungod kay dili na sila makagahin og panahon alang sa Dios. Na maigsoon og daghan kag bahandi mo ni siya kamatuoran, no? Dili lang salapi, no? Bahandi, daghan kag bahandi, bahandianon ka, no? Daghan kag bahandi sa kalibutan. Nagkinahanglan siya og taas nga panahon, dako nga panahon. Nga naman, og dili nimo i-manage imong bahandi maigsoon, mawala na siya, no? Mahanaw imong bahandi. Nga naman, atong himuan og panig-ingnan kaning kuan. Atong himuag example ang atong balay, no? Ang balay maigsoon na siya ginatawag nga property tax. Nga kinahanglan bayaran nimo siya kada tuig. Now, og bahandianon ka, doon na kay pila ka ektaryang yuta, doon na kay mansion, doon na kay sakyanan, kana tanan maigsoon. Mubayad ka niya na og property tax. Okay? Now, og muhunong na ka sa pagpanarbaho, muhunong na ka sa pagmanage sa imong business, unsa may imong ibayad kada tuig niya nang gitawag nga buhis, no? Kanang tax. Muna nga og daghan kag bahandi, naturalmente, mahatag pod sa bahandi, sa pag-manage sa iyong bahandi ang imong panahon. Nga naman, og di na ka mo-manage sa ana, sa mahitabo sa mga negosyo, malugi siya, mapurdoy, siguro,
imong mga tao di na mo tarong og trabaho, or siguro ang uban siguro magdala kanang imong mga baligya, no, ilang ladon sa ilaha, so wala na kay management nga buhaton, dili na ka mubantay sa imong mga baligya or sa ba ka klaseng negosyo na animo, no, og wala ka diha nga mubantay pirmi, matingala na lang ka nga nawala naman akong negosyo, na purdoy naman ko, na lugi naman ko, nga naman wala man kani atiman kanang natay bahandi maigsoon, daghan tag bahandi, atimanon na siya, no. Ayo mugtuon nang naggaingon maigsoon nga tulog-tulogan na nimo na mahimo kang milyonaryo, dili na siya tinuod. Dili na siya tinuod. Wala gyud sukad na hitabo nga tulog-tulogan nang nimo na himo kang milyonaryo, no. Gitrabahoan na niya, then pagkahuman mong pahulay siya kay nahuman naman siya trabaho, hulaton na lang niyang mo income. Ini kahuman sa pila ka adlaw, pila ka semana, mo trabaho na pud siya balik. Ano man, ug muhunong siya og trabaho, muhunong siya og manage sa iyang negosyo, mawala gyud iyang negosyo. Ano man, naa kay gitawag nga kompetisyon. Okay? Competitor. Og ikaw nagnegosyo ka, ay mong silingan ga negosyo pod. Ang ubang business dito naganegosyo po. Dili lang imong negosyo ang ganegosyo sa kalibutan. Naay daghan pang nagnegosyo, dili lang ikaw. Ug mohunong ka sa pag-manage sa imong negosyo, sa imong bahandi, sa imong kabtangan, etc. Mawala gyud na siya. Mao na kamatuoran, no? Ay magtuoan ng tulog-tulog lang ko na milyonaryo, ay dili na tinuod. Gitrabahoan gyud na. Okay, now. Okay lang na siya. Na wala man tagidilian sa Ginoo nga dili ta mahimong wala man siya nagdumili nato sa pagkabot sa ato mga pangandoy sa kinabuhi, wala siya niingon ni ana. Ang iyaha lang maigsuon nga dili nato kalimtan ang pag-alagad sa Ginoo. Kay moabot ang panahon nga wala kay panahon sa Ginoo, then kinahanglan ka mamili. Kinsa man imuhang palabihon, ang imuhang bahandi or ang Ginoo. Okay? Ibutang ta dako na gyud kay imong negosyo. Mahurot na gyud imong oras kay daghan na kag i-manage, no? Ibutang ta na kay 5 ka branches. Kumusta mo diha? Dahil okay ra ba diha? Dahil unsa man kanang kinahanglan pa mog stocks dili na, or unsa man kanang naunsa ta diha? Pilay sales nato rong adlaw. Oh, ato na po ko sa pikas nimong branch. O kumusta mo diha? Hangtod nga tibok adlaw nahurot imong oras og manage sa imong negosyo. Daghan naman kaayo, no? Kay pasagdaan lang na nimo imuhang negosyo, sila ray bahala dito kay okay ra ko kanang sila ray bahala dito, makubra ra ko kada bulan. Na dili gyud na pwede maigsoon, no? Di gyud na siya pwede, no, kay kami mismo nakasulay pod mig negosyo. Di gyud na pwede nga pasagdaan na nimo tulog-tulogan nimo then mo income na ang nimong negosyo, no? Mag-manage gyud ka na, manage. Mag-supervise, manage. Daog daghan na kay kagbahandi nga i-manage usahay, no, kanang wala na mabilin para sa Ginoo. Oh. Magkadaghan imuhang bahandi, magkadaghan imong i-manage. Magi na siya kamatuoran. Ngano man? Og dili nimo na i-manage, di na siya mo income. Og di na siya mo income, wa na kay ibayad sa buhis sa imong property nga napalit. Og wa na kay ibayad sa buhis para ibuhis sa imong property. Mag-compound na siya. Kamay lang mo compound. Ang interest gidungag sa kapital, giinteresan pod nga apil na tong karaang interest. Then katong natong karaang interest na compound sa kapital, mo compound na pud to siya. No? Mo compound. Hangtod na tingala na lang ka, wa naman ko'y balay. Gibira na sa bangko, gibira na sa gobyerno, imong balay. Mamang kay bayad-bayad buhis. Oh, you see? So, dako kag property, maningkamot yung ka nga dili siya mabira sa gobyerno. You see? Pero imong balay, kanang simple lang imong pamuyo, okay lang po ka nga, inali lang kagamay atong balay, inali lang po na itong property, then inali lang po na itong panginabuhi, simple lang ang kinabuhi. Then pag, of course, kaya man ka naabot sa bracket, imong income, naabot sa bracket,
sagdaan na po ka sa gobyerno. Makakaabot sa bracket. So dili na may maningil ni mog buhis. Kinung balay makaabot sa bracket nga kanang market value sa imong balay og lote, wala po kay buhis. O siguro mo buhis manggani ka, butang talang kinintos lang ang tuig. You see? Mas daghan kag bahandi. Kaniha tinuod ni, mas daghan kag i-manage. Wala siya kamatuoran. Ayaw magtuwa ng gaingon nga tulog-tulogan lang nimo, milyonaryo ka, no? It doesn't happen. It doesn't work that way. You have to match. And now, nga naa kay property, nga dako, make sure makabayad ka sa buhis, kada tuig. Dapat na kay income. Na kay income para ibayad ato. Mao na ningon siya diri, ang paghigugma sa salapi yung giingon maigsoon, pero apil na niya ng bahandi sa kalibutan, no? Ang paghigugma sa bahandi sa kalibutan mo ay gamot sa tanang dautan. No? Kay gusto mahadlok naman ka nga mahaungan ka sa imong kompetisyon. Of course, na kompetisyon basta yung ana, no? Siguro nakay buhaton nga hokus-pokus or kanang dili maayo ba nga mga binuhatan. Aron nga dili ka malabuan. No? Unsaon man nimo para mas barato gamay imuha nga aron mamalhin sa imuha ang kuan. So syempre nakay buhaton sa imuhang negosyo nga unsa na para no? Pero sa ako nang gikaingon maigsoon, wala nagdumili ang Dios nga kanang kabuuton nato ato ang mga pangandoy sa kinabuhi or natay mga tinguha bitaw nga maharuhay po tagamay, madisente atong pamuyo. Wala siya nag-ingon ana. Ang iyaha lang dili nato higugmaon. Dili nato higugmaon kay ang kana manggong imuhang bahandi maigsoon, higugmaon na nimo. Ang pangutana, mobalik ba na paghigugma nimo? Higugmaon basad ka sa imong bahandi? Dili, ikaw na higugma sa imong bahandi. Imong bahandi wala na higugma nimo. Ngano man? Imuhang sakyanan nga sig kadaot, so imong ipa-repair. Imong balay sige ka kuan ipa-repair nimo. Sa pagyon daghan ka gigasto kay higugma man nimo ang salapi, higugma nimong bahandi. Tanang oras ug panahon gihatag niya nanimo sa iyaha. Ang pangutana, nibalik basad paghigugma nimo imong bahandi. Moingon basad imong bahandi sa dihang gahigda na ka sa ingon pa nila sa banig ng karamdaman, no? Habang ikaw nakahiga na sa banig ng karamdaman, no? Moingon basad ng bahandi nimo nga pagkamaayo gyud nimong tao. Dili mo istorya ang bahandi. Dili siya mo istorya nimo. Nahigugma ka sa bahandi pero ang bahandi wala nahigugma nimo. Maayo ba na siya maigsoon? Dili maayo, no? Mas maayo pang higugmaon nato atong isig ka igsoon. Higugmaon nato atong pamilya, higugmaon nato atong mga anak, atong mga igsoon, higugmaon nato isig ka tawo nga naman. Mobalik man nagpaghigugma nimo, ang bahandi mo higugma nagbalik nimo, dili na mo higugma magbalik nimo Paninglon panoong ka, kulang pa. Kulang pa ni imong gihatag nako, pun-i pa gyud. No? Kaya akong sakyanan nga gibutangan na og daghang aksesories, moingon ang sakyanan kulang pa. Pun-i pa gyud. No? Pero dili gyud na siya mo gihigugma nimo yung bahandi, pero ang bahandi dili mo balik pag higugma nimo. No? And then nabot na ka sa kilom-kilom sa imong kinabuhi, naghigda na ka, di na makakabakod, higda lang ka. Oy, naman to ako mga appliances, ilirong sa akong palibot akong appliances para para sila mohatag og para mahupay ako ang pagbati nga naghigda nako sa banig sa akong kamatayon. Ilirong akong sakyanan sa akong palibot, ilirong akong appliances nako, ilirong tong bolt nako nga to ay 2 million didto na maglirong sa ako O sige, unsa man yung istorya nako? Mutubag ba? Mutubag sila nimo? Dili. Mao na mahitabo ang imong paghigugma tuwa na sa bahandi. Wala na sa tao, isig ka tao, isig ka ingon, imo igsuon sa Dios, sa iglesia kang Kristo Jesus. Dili na sila mo higugma pagbalik nimo. Ikaw ray nahigugma ana nila sa bahandi, no? So mo nay kinahanglan nga atong kanabang hinuklogan mo igsoon.
Hinuklugan nato para asa man di ay ni akong pagpaningkamot sa akong kinabuhi para kang kinsa ni ug sa Nescafe pa para kanino ka gumigising, ha? Nescafe. Para kanino ka gumigising? Para sa iyong sarili lang, no? So manamigson, the love of the money is the root of all evil. Now, unsa itong buhaton para di ni mahitabo sa how to prevent from drifting. Kailan mo angkla. Kana no, angkla. Ang angkla maigsoon mao na ginagamit sa mga kanang sailor. Say sailor sa kuan sa Bisaya. Sailor no, mananagat to kana. Sailor. Aron nga inig pananglit mo pundo sila sa usa ka lugar tingalis na bagyo ana or siguro kusog ang balod so di ta pwede mo padayon og laod kay or kanang padayon sa atong panaw kay kusog ang balod, kusog ang hangin. So aron di ta mapadpad no kay mapadpad ta sa to pa. Kung mapadpad ka layo-layo na pud imong i-travel balik kay sa ibutang ta lang paingon ka didto. Then wala kay angkor kanang angkla. Then kusog ang hangin then ana ka di sa ta magkuan kay kusog ang hangin. Nagwala kay angkla, lagmit nga iduso ka sa hangin sa laing direksyon. Paingon baka diri, paingon diri, or pabalik. So pabalik, nasayang imuhang panahon. So dapat, na kay angkla. Aron nga, katong angkla, mo to siya'y mugunit sa, masangit-sangit man to sa ubos. May mga bato-bato dito, may mga corals baka dito. No, aron nga, ang imuhang sakyanan, nagpunto na yun siya. Mag-utaw-utaw na siya na, pero di yun siya yung nga mapadpad. Now, to get anchored by giving the more earnest heed to the things we have heard. Aron daw nga kita, dili mapadpad, kinahanglan nakaangkla, no? Nakay angkla, nga dili ka, bisag unsaon ka paghapak sa mga balud sa kapalaran, no? Or balud sa pagtulunan sa kalibutan or balod sa mga pagsulay bisag unsaon maghapak dili gyud ka mapalid no kay di ka padpad nga naman dunay angkla no atong basahan maigsoon kaning giingon sa proverbio wait lang kailan maigsoon Proverbio, Kapitulo 4, versikulo 20, ngadto sa 22. Ingon siya, akong anak, patalinghugi, akong mga pulong, paminaw ang akong kipanulti. Ayaw itugot nga mawala sila sa imong pananaw, tipigi sila sa imong kasing-kasing. Kaya nga akong mga pulong mao ang kinabuhi alang ni atong nagapangita niini ug kaayuhan sa ilang tibuok panglawas. Okay? And then in Psalms chapter 119 verse 97 ngadto sa 104 mo ning giingon maigsoon o gihigugma ko pag-ayo ang imong balaod mao kini ang akong pagpamalandong sa tibok adlaw ang imong mga sugo naghimo kanako nga mas maalamon kaysa akong mga kaaway kay ang imong mga sugo kanunay nga uban kanako aduna ako'y mas labaw nga panabot kaysa tanan nakong mga magtutudlo kay namalandong ako sa imong kasuguan sa kasabutan. Nakasabot ako labaw pa sa mga tigulang, tungod kay gitipigan ko ang imong gipanudlo. Gilikay ko ang akong mga tiil gikan sa daotang dalan, aron matuman ko ang imong pulong. Wala ko gisalikway ang imong matarong nga kasuguan, kay gitudloan mo ako. Pagkatamis gayud sa imong mga pulong, oo, mas tamis pa kaysa dugos, nganhi sa akong baba. Pinaagi sa iyong pagpanudlo, nakaangkon akong pag-ila. Busa, kasaligan ko, gikasilagan ko ang tanang bakak nga dalan. So maka na maigsoon ang gingon sa Psalms chapter 119. Colossians chapter 1 verse 23. Nagkanayon ng Biblia, kung
Mapadayunon kamo diha sa pagtuo, natukod nga lig-on, dili matarog gikan sa masaligong paglaom sa ebanghelyo nga inyong nadungog mao kini ang ebanghelyo nga gimantala sa matag usa nga binuhat ubos sa kalangitan. Mao kini ang ebanghelyo din ako si Pablo nahimong usa ka alagad. Natukod nga lig-on. Unsay mahimo nato maigsuon nga kita matukod yun nga lig-on nga dili matarog mao kini ang masaligong paglaom sa ebanghelyo. Excuse me. Ebanghelyo maigsuon. Ang ebanghelyo mao kini ang mensahe sa kaluwasan, mensahe sa kinabuhing dayon, mensahe sa paglaom nga din kita malaumon kanunay sa atong Ginoo ug manluluwas si Jesus bisan pa man sa mga pagsulay nga atong nasulayan sa matag adlaw. Okay? Mao kana ang giingon dinhi. Okay? And then moving forward. Stay anchored by holding fast to God's word. Kinahanglan nga kita magpabilin sa pulong sa Dios. Hebrews chapter 16. Hebrews chapter 6, verse 18 to 19. Mao kini gingon sa balang Biblia. Gibuhat niya kini aron pinaagi sa duha ka dili mausab nga mga butang. Diin ang Dios dili makahimo sa pagpamakak kami nga mikalagiw alang sa dalangpanan makabaton sa usa ka malig-ong pagdasig aron hugot nga magkupot ngadto sa pagsalig nga gipahamutangan. Gibatunan ta kining pagsalig ingon nga kasiguruan o kasaligang angkla sa atong mga kalag. Pagsalig nga musulod ngadto sa kinasulurang dapit luyo sa tabil. Gisgutan rin maigsoon ang angkla nga di ay kining atong gikuptan nga saad sa atong Dios ang iyang pulong sama kini sa usa ka angkla sa atong kalag aron kita dili mapadpad palayo sa Dios nga aron kita dili mapalayo no sa atong Dios ang pulong sa Dios mao kini ang atong angkla, the anchor of our soul. Usa pa nga iyang gingon dinhi maigsoon nga ang Dios dili mamakak. Ug ang Dios misaad kanato nga sa diha nga siya nibalik siyang amahan, giingon siya ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Ang maong saad mga igsoon nagpabilin hangtod karon. Nagpabilin hangtod karon nga siya magauban kanato hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Nagingon ang Ginoo dili siya mamakak, no? Nagingon pa siya Hebrews, dili siya mamakak. Ug niingon siya nga sa atong pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo kita nahugasan sa atong mga sala, nga kita nadugtong sa ato ang Dios nga nadugtong kita kang Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas ug atong Dios nga pinaagi sa bautismo. Kita nasulod sa iyang lawas nga mga iglesia ug tungod niya na nakadawat kita sa mga espirituhanong panalangin. O kita nagatuo nga ang Dios dili mamakak. Then, sa ato pa, tinuod, hangtod, nagpabilin nga kamatuuran ang iyang gisulti kanato karon pinagi sa balaang Biblia. Nga din, sa iyahang iglesia, kita nakadawat og mga espirituhanong panalangin. Dili lang mga kaning sa kalibutan nga panalangin. Kani bitong panalangin sa kalibutan, bisag mga dautan, tagaan sa atong Dios. No? Sama siyang giingon maigsoon sa buhat, no? Tong tanawon niya yun dire nga diin nagkanayon siya maigsoon atong tanawon ang Biblia nga di nag-ingon siya ang Dios dili magpihig-pihig, no? Mahitungod sa panalangin sa kalibutan, dili nato himuon nga sukdanan ang panalangin sa kalibutan nga ikaw naa sa kamatuoran or ang Dios naa nimo. Nga naman, bisan pa mga walay Dios maigsoon.
nagmadagayaon ang ilang kinabuhi, no? Nahimong madagayaon, no? Ilang kinabuhi. Itong basahan maigsoon, ang giingon diha sa okay, for a while. Rain. Ang giingon sa okay. I think it's in Acts, no? It's in because for a while. To the wala. To the church. For a while maigsoon. She frees. Okay, let me just see my... Kaya na lang ta. For a while maigsoon. Okay. God sends... okay. So it's Matthew 5:45 day. Okay. Ingon pa siya maigsoon, balik ta sa atong Biblia. Matthew 5:45. Nagkanayon siya din ni maigsoon. Mao kining pamatuod maigsoon. Aron nga kamo mamahimong mga anak sa inyong amahan nga naa sa langit. Kay siya nakapahimo sayang adlaw sa pagsubang sa daotan ug sa matarong ug magadalag ulan sa matarong ug sa dili matarong. Kay kung inyong higugmaon kadtong nahigugma kaninyo, unsang ganti ang inyong makuha? Mahitungod sa kanang mga bahandi sa kalibutan maigsoon, ang Dios walay pihig-pihig. No? Muhatag siya sa magtotoo, muhatag pud siya sa dili magtotoo. So dili nato himuong sukdanan ang panalangin sa kalibutan nga ang Dios naagyud nimo or naagyud niya, na anako kay gipanalanginan ko. No, dili na ang sukdanan. Ang sukdanan nga naa ka sa Ginoo og nakadawat baka niining spirituhanon nga mga panalangin. Spiritual blessings. Kay kanang spiritual blessings maigsoon, diha ra gyud na ihatag sa iglesia. Sa mga anaa sa sulod sa iglesia og wala nagyoy laing tagaan ana. Ang gawas niya ng iglesia dili makadawat ang espirituhan ng panalangin. Maigsoon. Sa man maigsoon nga dili kita mabalaka, dili po kita magduha-duha nga ug na ako sa Ginoo nganong inaani raman akong kahimtang ron nga lisod man akong kinabuhi. Daghang mga hinungdan, no? Daghang mga reasons behind. But then, dili na ito pwede himuon nga rason nga sila kay mas gipanalanginan sila og mga material blessings na ang Ginoo. No, ang giingon din sa kuan sa Matthew 5:45, wala siya pihig-pihig, no? Basta maningkamot lang ka og siguro doon na po kay kahibalo unsaon pagkabot niya ng mga bahandi sa kalibutan, well, maangkon yun na nimo. Okay? Mana siya. Pero, atong hisgutan ang kaning espirituhanong panalangin maigsoon. Exclusive yun na siya. Exclusive in the Church of Christ. Wala na gilain. Wala na ilain nga tagaan ni ana. So, kita nga naa sa iglesia maigsoon, exclusive, no? Special. We are special to God. Nga naman, nadawat nato ang mas bililhon pang mga butang kaysa kalibutan nga wala madawat atong naa sa gawas. Okay? Kapasayloan sa atong mga sala. Ang makanunayon nga paghugas sa atong mga sala pinaagi sa dugo sa atong Kristo. Kabalo mo maigsoon nga sa dihang nabautismuhan kita ug nadugtong kita kang Kristo,
Bisan pa man ang mga sala nga wala nato siguro wala nato mahuna-huna ang wala nato mahuna-huna nga sala kadto, no? Kato mga sala nga dili siya tinuyo or siguro nga para nato dili siguro siya sala pero sala siya atubangan sa Ginoo. Og kita naning kamot sa paglakaw sa kahayag mo nigiingon niya sa unang Juan kapitulo 1 nga 7. Og naglakaw kita sa kahayag sama nga siya na sa kahayag. Ang dugo ni Ginoong Kristo magahugas sa atong sala matag karon og unya. Okay? So di na ta kinahanglan nga pabaptize na pud ta kay nakasala ko, baptize na pud balik no. Una-una nang imuhang lawas, kanimong kamot. Kanimong kamot part siya sa imong lawas. Gaagi pirmi ang dugo sa imong kamot. Okay? Kita pod mga igsoon kay kabahin man ta sa lawas sa atong Ginoo. Ibutang taon sa kaha ka nga bahin mga igsoon. Siguro ako maoy baba. Sige. Ikaw unsa pud ka? Siguro ikaw maoy tiil. Part ka sa lawas sa Ginoo. Okay, kabahin man ka sa lawas sa Ginoo, ang dugo sa atong Ginoo sa Kristo nagaagas bilmi, nagaagas. Big sabihin imuhang kalag, no? Imuhang espiritu putli pirmi, pure, always pure. Lamang kung kita magpabilin sa iyahang lawas. Kung mabulag ka siyang lawas, naturalmente, dili na gyud ka mahugasan siyang dugo. Kinawala, nibulag naman kaniya. Pero kung nagpabilin ka sa iya, maigsoon. Muna mo ingon ko, makapangutan ako ninyo maigsoon. Og mobalik ang Ginoo karong tungura dayon. Right now, can you say that you are going to heaven with Him? With conviction. No, with belief, no, kana bang sa walay pagduha-duha nigbalik sa Ginoo karon makauban gyud ko niya. Yes or no? If your answer is I don't know, we have a big problem. Dako kayong problema maigsoon. Nganong di man kakaingon og yes? Wala kay salig. Wala kay salig siyang giingon nga matag karon og unya ginahugasan ta siyang dugo og magpabilin lang ka sa iya ha? Or basig wala ta nagpabilin niya. Mao na pangutana. Nagpabilin ba kaniya? Basig wala na. No? So malamig sa no? Ingon sa Apostol Pablo, wala na ako isipa nga nadawat na nako ang ganti. Pero ingon niya, ako nakigbugno, I fight the good fight. No, ingon pa niya din Atong basahan maigsoon di mao. For a while maigsoon. Fight, no? The good fight. Okay. Ingon pa niya maigsoon diha sa unang kaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 7 ingon siya, nakigkumpetensya ako sa maayo nga pakiglaban, nahuman na nako ang lumba, akong gitipigan ang pagtuo, ang kuruna sa pagkamatarong gitagana na alang kanako. You see? Si Apostol Pablo mismo niingon gyud siya nga ang kuruna sa pagkamatarong naa na gyud nakatagana na alang kanako, kuruna nga ang Ginoo nga matarong nga maghuhukom maghatag kanako ni adto nga adlaw. Kabalo siya nga inigkuhaon na siya kay sumala pa sa kasaysayan maigsoon si Apostol Pablo ni adto gyud siya sa Roma og gidawat niya ang silot nga kamatayon didto nga gipahiagom kaniya sa nga iyang nahiaguman didto sa Roma. Og siya niingon no sa wala pa tong hitabo ang kuruna sa pagkamatarong gitagana na alang kanako. In English, ingon siya, I have fought the good fight, I have finished the course, I have kept the faith. In the future, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award me on that day. Sa walay pagduha-duha, niingon gyud si Pablo, katong kuruna sa kinabuhi, nga gitagana sa Dios nga alang kanako, nga iyang iga, tanyag unya kanako ni adtong adlawa. No?
Nya adtong adlaw. Makahimo ba sad ta niya na maigsuon sa pagsulti sama sa giingon ni Apostol Pablo nga karong tungura, no? Og magkinaon sa manggani ta sa atong kinabuhi. No, kay di magita ka siguro maigsuon. Kasi matingalan lang ta, uy, World War III naman di ay. We don't know, no? But then andam ta kanunay, no? Andam sa pagsugat sa atong Dios. Andam sa pag-uban kaniya sa dihang mobalik siya alang sa pagluwas nato, mga igsoon. Okay? So, mo na kanindot mga igsoon, no? Ingon nga usa ka Kristohanon kay duna kay kalinaw. Malinawon imong nauna kay nasayod ka sa imong padulngan. Habat ka mo mga igsoon. Nasayod ba mo sa inyong padulngan karon? Ako nasayod ko sa padulngan. How about you? Do you know where you're going? Huh? Are you going with Jesus when He comes? Do you think God will award you that crown of life? O wala pa maigsoon? Then, atong hinuklugan. Og maayo. Hinuklugan sa nato, no? Unsa mga butang nga tingali kinahanglan akong buhaton aron nga makasiguro ko nga makabaton ko niya ng kinabuhing dayon. Okay? Alright. Sa katapusan maigsoon, atong basahon ang Hebrehanon, Kapitulo 12. Hebrews chapter 12, verse 1. Nga di nagkanayon siya maigsoon. Busa sanglit ginalibutan kita sa usa ka dako nga panon sa mga saksi. Atong ilabay ang tanang butang nga makapabug-at kanato og ang sala nga sayon kaayong nanggapos kanato. Magmapailubon kita pagdagan sa lumba nga gibutang sa atong atubangan. Itutok ninyo ang inyong mata kang Hesus nga tinubdan ug maghihingpit sa atong pagtuo kinsa alang sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan. Milahutay sa krus, gitamay sa kaulawan ug naglingkod sa tuong kamot ngadto sa trono sa Dios. No? Atong lantawon atong Ginoo maigsoon, no? Kung unsa ang yang kinabuhi kaniadto nga diin nagmatinumanon siya sa iyang amahan hangtod sa kamatayon. Hangtod sa kamatayon. Wala gyud siya miingon nga igo na dili na nako kaya, no? No. Gihuman gyud niya ang tahas ang gihatag sa Dios kaniya. Noon sa may tahas sa Dios alang kanato maigsoon, ang taas mao kini nga atong daganon, no? Daganon nato ang lumba. Now kini nga lumba maigsoon ang tanan mudaog kung siya, no? Magmalahutayon sa maong lumba. Dili sama sa lumba sa kalibutan nga dunay usa ka mananaog. Kini nga lumba ang matag usa ka nato mahimong mananaog lamang og kita magapadayon hangtod sa kahangturan. Hangtod ba nga moabot ang katapusang gutlo sa atong kinabuhi or hangtod no wa ta ka ba lumaigsoon basig at any moment Jesus will come, no? O hangtod ba kaha sa iyang pagbalik. Sa managsoon ang ato ang mga pulong sa Ginoo nga akong ibilin sa inyo nining kabuntagon o nanghinaot ako nga kini nga mga pulong makahatag kanato og pahinumdom sa padayon nga pag-alagad kaniya ingon man nakahatag kanato og kalig-on kadasig sa atong pag-alagad nga diin di ay kita maigsoon do na kitay paglaom, no? We have hope of eternal life and we are assured of salvation if we remain in Him. So dito na ko ito maigsoon ug ato ibalik sa atong song leader.